Tambag alang sa mga batan-o. Ang pagtahod ug pagbaton ug kahadlok sa Ginoo mao'y sinugdanan sa kaalam. Ang mga buang-buang walay pagtahod sa kaalam ug nagdumili sila sa pagsabot. Anak, pamatia ang gitudlo kanimo sa imong amahan ug patalinghuki ang gisulti sa imong inahan. Kay ang ilang gitudlo kanimo makaayo sa imong pamatasan sama sa anindot nga purong ug mga medalyon sa kwentas. Anak, kung tintalon ka sa mga makasasala, ayaw pagpadala kanila. Kung moingon sila kanimo, sige, mangita tagpatyunon. Mangatang ta sa mga walay sala, aron masadya ta. Ug sama sa Siol, tukbon nato sila, ug dili gayud nato biya ang buhi ang atong mga biktima. Mangita tag mga bahandi ug pun-on nato ang atong mga balay sa atong kinawat. Sige, uban ka namo ug bahinon nato ang tanan natong kinawat. Anak, ayaw gayud pag-uban sa mga tawo nga sama kanila. Paglikay kanila, kay andam sila kanunay nga mubuhat og daotan. Andam sila kanunay nga mupatay. Kawang lamang ang pagbutang og litag kung nagtan-aw sa imong gibuhat ang langgam nga buot mong litagon. Apan ang maong mga tawo naglitag lamang sa ilang kaugalingon. Ang ilarang kaugalingong kinabuhi maoy ilang malitag. Mao kini ang dangatan sa nanginabuhi pinaagi sa kabangis ug pagpanglimbong. Sila ra ang nagunay pagtapos sa ilang kinabuhi. Pamati, nagtawag ang kaalam diha sa kadalanan ug sa mga merkado. Nagsinggit kini diha sa ganghaan sa mga syudad ug sa tanang dapit nga gitigumanan sa mga tao. Kini ang iyang giingon, mga buang-buang, magpadayon na lamang ba kamo sa inyong binuang? Magsigi ba lamang kamo bugal-bugal sa kahibalo? Dili na ba gayud kamo makasabot? Pamati kamo sa akong pagbadlong kaninyo. Hatagan ko kamog maayong tambag ug ipakig-ambit ko kaninyo ang akong kahibalo. Nagsigi akong tawag ug dapit kaninyo, apan dili kamo mamati ug wala lamang ako ninyo tagda. Wala ninyo tagda ang akong tambag ug dili kamo gustong magpatudlo kanako. Busa katawan ko lamang kamo kun abuto na kamog kalisdanan. Bugal-bugalan ko kamo kun abuto na kamog kalisang. Muhampak kaninyo ang kalisang sama sa bagyo nga magdala sa alimpulos sa kalisdanan. Ug tungod ni ini magantos kamo og maalaot. Mutawag unya kamo kanako apan dili ko kamo tubagon. Pangitaon ako ninyo sa tanang dapit apan dili ninyo ako makit-an. Tungod kay wala gayud ninyo gamitang kahibalo ug kanunay kamong nagdumili sa pagtahod ug pagbaton ug kahadlok sa Ginoo. Ug kay wala man gayud kamo mamati sa akong tambag ug magtagad sa dihang gibadlong ko kamo. Angay kamong magantos ug pasulan unya ninyo ang inyong gibuhat. Ang mga tawong walay kasinatian mamatay kay dili man sila mudawat sa kaalam. Ang mga buang-buang mga laglag tungod sa kakulang sa ilang pagtagad. Apan ang mamati kanako makaangkon gayud og seguridad. Mahilayo siya sa kakuyaw ug wala siya'y angay na kalisangan. Anak, timan-i ang gitudlo ko kanimo ug ayaw gayud kini kalimti. Pamatia ang pagtulunan nga maalamon ug paningkamuti ang pagsabot niini. Paningkamuti gayud nga makapaton kahibalo ug paninguhaa nga makasabot ka. Pangitaa kini sama sa imong pagpangitag plata o tinagong bahandi. Kung buhaton mo kini, matugkad mo ang kahulugan sa pagbaton ug kahadlok ug pagtahod sa Ginoo ug mulangpos ka sa pagsabot bahin sa Dios. Ang Ginoo maoy naghatag sa kaalam. Ang kahibalo ug pagsabot nagikan sa iyang mga pulong. Naghatag siya kaalam ug nanalipod sa mga matarong. Bantayan niya ang makiangayon ug kadtong nagmatinumanon kaniya. Kung mamati ka kanako, mahibalo ka unsay husto, matarong ug makiangayon.
Mahimo kang maalamon ug makahatag kanimo kalipay ang imong kaalam. Manalipod kanimo ang imong maayong panabot gikan sa pagbuhat og dautan ug gikan sa mga tawong malimbungon, mga tawo nga namiya sa matarong nga kinabuhi aron magkinabuhi diha sa kangit-ngit sa sala ug malipay nga mobuhat og dautan, mga tawo nga dautan ug mga pamaagi. Mahilikay kausab sa daotang babaye nga mudani kanimo pinaagi sa matahom nga mga pulong, babaye nga maluibon sa iyang bana ug nalimot sa iyang balaang mga panumpa ngadto sa Dios. Ang iyang panimuyo nagsubay sa dalan paingon sa kamatayon. Ang pag-adto didto mao ang pag-adto sa kalibutan sa mga patay. Walay miduaw kaniya nga nakabalik, dili na gayud siya makabalik sa dalan sa kinabuhi. Busa pag kinabuhi sama sa mga tawong matarong ug subaya ang panig-ingnan sa mga matarong. Ang mga matarong ug dungganan magpuyo dinhi sa atong yuta. Apan ang mga tawong dautan hinginlan sa Dios gikan niining nasura ug ibton niya sama sa sagbot ang mga makasasala. Anak ko, ayaw kalimti ang gitudlo ko kanimo. Hinumdumi kanunay ang gipabuhat ko kanimo. Makahatag kanimo taas ug mauswagong kinabuhi ang akong gitudlo kanimo. Ayaw gayud isalikway ang pagkabuutan ug pagkamatinumanon. Ikwintas kini sa imong liog ug isulat sa imong kasing-kasing. Kung buhaton mo kini, malipay kanimo ang Dios ug ang tawo ug makabaton kag maayong panabot. Salig sa Ginoo sa bug-os mong kasing-kasing. Ayaw gayud pagsalig sa imong kaalam. Hinumdumi siya sa tanan mong buhaton ug tultulan kaniya sa matarong nga dalan. Ayaw pagunahuna nga malamon ka na gayod. Hadluki ug tahura ang Ginoo ug isalikway ang dautan. Kun buhaton mo kini, sama ra kini sa maayong tambal nga muayo sa imong mga samad ug muhupay sa imong kasakit. Basidunggi ang Ginoo pinaagi sa paghalad kaniya sa labing maayong abot sa imong yuta. Kun buhaton mo kini, mapuno sa abot ang imong mga kamalig ug manubra ang imong bino. Anak, kun pantunon ka sa Ginoo, hatagi kinig igong kabug-aton ug ayaw wad-a ang imong kadasig tungod sa iyang pagbadlong. Kay badlongon sa Ginoo kadtong iyang gimahal, sama nga badlongon sa amahan ang iyang anak nga iyang gipasigarbo. Bulahan ang tawo nga may kaalam ug panabot. Mas daghan pa ang makuha gikan ini kaysa plata ug labaw pa kinigbili kaysa bulawan. Bililhon pa ang kaalam kaysa mga alahas ug wala gayo labaw pa niini. Ang kaalam maghatag kanimog taas nga kinabuhi ug maghatag usab kinig dungog ug bahandi. Ang kaalam makahimo usab sa imong kinabuhi nga maanindot ug maoy magtultol kanimo ngadto sa dalan sa kalinaw. Ang kaalam muhatag og kinabuhi ngadto kanila nga magpabilin. Diha kaniya gibuhat sa Ginoo ang yuta, pinaagi sa iyang kaalam. Gipahimutang niya ang langit, pinaagi sa iyang kahibalo. Ang iyang kaalam maoy nagpadagayday sa mga suba ug maoy naghimog ulan gikan sa mga panganod. Anak, ayaw gayud wad-a ang imong kaalam ug maayong pagsabot. Ayaw sila isalikway. Maghatag kini kanimo og kinabuhi nga anindot ug malipayon. Dili ka maunsa sa imong paglakaw ug dili ka gayud madagma. Dili ka mahadlok kun matulog ka ug mahinanok ka sa tibuok gabii. Ayaw kabala ka sa kalit ng mga katalagman nga sama sa bagyo, mudangat ngadto sa mga dautan. Ang Ginoo mao ang magbantay kanimo aron malikay ka sa kadaot. Dili kaniya pasagdan nga mabitik sa litag. Ayaw ihikaw ang mga kaayuhan ngadto sa mga nagkinahanglan niini. Ilabi na kun aduna kay mahimo niini. Ayaw pahulata sa sunod adlaw ang imong isig katawo kung mahimo mo ang pagtabang kaniya karon. Ayaw paglaro bisag unsa nga makadaot sa imong isig katawo nga misalig kanimo.
Ayaw pakiglalis sa wala lang may hinungdan, o kung wala siya makahimo kanimong daotan. Ayaw kasinahi ang bangis nga mga tawo, ug ayaw sunda ang ilang gibuhat. Kay kasilagan sa Ginoo ang magbuhat og daotan, apan ang mga matarong iyang panalipdan. Tungluhon sa Ginoo ang panimalay sa daotang tawo, apan panalanginan niya ang panimalay sa mga matarong. Bugal-bugalan niya ang mabugal-bugalon, apan kaluy-an niya ang mga mapausanon. Makadawat og dungog ang mga maalamon, apan ang mga buang-buang maulawan. Mga anak, pamati sa gitudlo kaninyo sa inyong amahan. Matmuni kini og makabaton gayud kamog kahibalo. Ang gitudlo ko kaninyo maayo, busa hinumdumi gayud ninyo kini. Sa dihang bata pa ako, bugto nga anak sa akong ginikanan. Itudluan ako sa akong amahan. Miingon siya, hinumdumi ang gisulti ko kanimo, ug ayaw gayud kini hikalimte. Tumana kini ug makabaton kag kinabuhi. Baton ni ang kaalam ug maayong pagsabot. Ayaw isalikway ug ayaw kalimti ang akong gisulti kanimo. Ayaw biyai ang kaalam ug panalipdan kaniya. Higugmaa siya ug bantayan kaniya. Ang pagbaton ug kaalam mao ang labing maayong butang nga imong mahimo. Ang ikaduha mao ang pagbaton ug maayong panabot. Higugmaa ang kaalam ug himuon kaniyang bantugan. Hupta kini ug pasidunggan kaniya. Siya ang labing dakong dungog nga imong mahuptan. Pamati kanako, anak. Matmuni gayud pag-ayo ang gisulti ko kanimo, ug makabaton kag taas nga kinabuhi. Gitudluan ko ikaw og kaalam ug gustong pagkinabuhi. Kung magtarong ka sa pagkinabuhi, wala gayoy makababag kanimo, ug dili ka madagma kung mudagan ka. Hinumdumi kanunay ang imong nakatunan. Ang imong kahibalo mao ang imong kinabuhi. Busa, bantayi kini pag-ayo. Ayaw pag-adto sa dapit nga adtuan sa mga tawong dautan. Ayaw sunda ang ilang buhat. Ni kayi kini og isalikway ang dautan, ug padayon sa paglakaw. Dili makatulog ang mga dautan kung dili sila makabuhat og dautan. Ang pagkadautan ug ang pagkabangis sama ra sa pagkaon ug ilimnon para kanila. Sama sa banag-banag sa kabuntagon ang dalan nga gilaktan sa mga matarong. Mag-anang magkahayag hangtod nga moabot ang kabuntagon. Apan ang dalan sa mga dautan ngit-ngit pa kaysa kagabhion. Matumba sila, apan dili sila makakita unsay nakadagma kanila. Anak, matmuni gayud ang akong gisulti kanimo. Pamati sa akong mga pulong. Ayaw kini isalikway. Hinumdumi kini og higugmaa. Maghatag kini kinabuhi og maayong panglawas ngadto sa makasabot niini. Ang imong mga huna-huna maoy tinubdan sa kinabuhi. Busa bantayi sila ingon nga labing biililhon mong bahandi. Ayaw gayud pagbutang-butang o pagsultig bakak. Tutok diretso sa unahan, uban ang pagsalig. Ayaw pagduko tungod sa kaulaw. Tun-i pag-ayo ang buot mong buhaton, ug bisan unsay imong himuon mulampos gayud. Likayi ang dautan og lakaw og tulid. Ayaw gayud pagtipas bisag usa lamang kalakang. Anak, matmuni og pamatia ang akong kaalam ug kahibalo. Aron masayod ka unsaon pagkinabuhig matarong ug ang imong mga pulong magpailang nga ikaw maalamon. Ang mga ngabil sa daotang babaye tamis sama sa dugos ug ang iyang mga halok hawot sama sa lana o sa olibo. Apan inikahuman sa tanan, ang ibilin lamang niya mao ang kapait sama sa paniyawan ug ang kasakit sama sa samad sa espada. Dadon kaniya ngadto sa kalibutan sa mga patay. Ug ang dalan nga iyang paggalaktan mao ang dalan sa kamatayon. Dili siya magpabilin sa dalan paingon sa kinabuhi,
kung dili mo tipas siya apan dili siya masayod ni ini. Busa pamati kanako, mga anak, ug ayaw gayud kalimti ang akong gisulti. Likay ni anang matanga sa babayi, ayaw pagduol bisan sa pultahan sa iyang balay. Kung buhaton mo kini, mahiadto sa lain ng imong dungog, ug mamatay ka nga batan-on pa sa mga kamot sa mga tawo nga walay kaluoy. Ang imong kinabuhi pahimuslan sa mga langyaw, ug ang imong hinaguan mahiadto sa ubang tawo. Mag-agulo ka, inigpinal na nimo, ug ang imong kaunuran ug kusog hinay-hinayon pagkuha gikan kanimo. Ug moingon ka, nganong wala man gayud ako mosabot, nganong wala man gayud ako pabadlong, wala ako mamati sa akong mga magtutudlo o magtagad kanila, ug sa kalit naulawan hinuon ako at ubangan sa nagtigong nga katawhan. Ayaw paglimbong sa imong asawa, ug siya lamang ang imong higugmaon. Kung aduna kay mga anak sa ubang babaye, dili sila makahatag kanimo kaayuhan. Kinahanglan nga ang imong mga anak motubo aron motabang kanimo ug dili ang mga langyaw. Busa pagmalipayon uban sa imong asawa ug pagmaya uban sa babaye nga imong kapikas. Matahom ug madanihon siya ingon sa lagsaw, paglipay sa iyang kaanyag ug tuguti nga hupngon kaniya sa iyang gugma. Anak, nganong ihatag mo man ang imong gugma sa laing babaye? Nganong palabihon mo man ang katahom sa asawa sa laing tawo? Nakita sa Ginoo ang tanan mong gibuhat. Nagbantay siya kanimo, bisan asa ka paingon. Ang mga sala sa taong dautan, litag alang sa iyang kaugalingon, ug maunay siya kalaang sa iyang kaugalingong sala. Mamatay siya, kay wala man siya pagpugong sa kaugalingon. Ang iyang kabuang, mauray magdala kaniya ngadto sa lubnganan.